Gisaulog sa mga Duterte supporters sa Cebu ang ika-81 nga adlaw Natawhan sa kanhi presidente sa nasud. Gipadayag sa mga supporters sa Dakbayan ang ilang birthday wish sa kanhi presidente nga ipabalik na dinhi sa nasud kinsa ato karon gitanggong sa The Hague sa the Netherlands. Samtang laing grupo ang nagpahigayon og programa sa Plaza Independencia. Diin namatbat sa ilang mga mensahe ang mga leader sa grupo. Aduna say mini concert sa mga performers nga taga Cebu. Among pangamuyo o pag-greet kaniya malipayong adlaw Natawhan, Tatay Digo. Kini gikan sa imong pamilya dinhi sa Cebu City Chapter nga People's Congress ug Save the Philippines Coalition. Sa tinuod lang sa paghandom sa iyang adlaw Natawhan karon, sakit tayo. Ika-81 ka tuig na niya. Ug buto na hunaon naa na siya sa tanahon nga kadung nagyud nga mosawt ang iyang kinabuhi. Ang mga Cebuanon di magpapildi. Ipakita gyud nato nga gusto sa mga Cebuanon, leader nga maayo mo serbisyo, leader nga ni kawatan, leader nga nakigugma sa Pilipinas.